marigrigat kami ma'am, makipaggigian kami lang kada ito nga balay. Awan ti bukod mi nga balay ma'am. Doktora, pa-admit naman ko na ni Deji boss mi, Doktora Sero. Sa ultrasound naman ko na. So eventually, dahil dyan mati nakita, unfortunately ako, kasi dyan kakaro dyan nakita da kanya, cancer nga sakit kon. So bali siya ni Melvin sa Opan. Recently diagnosed nga pancreatic. Pancreatic cancer. So, ayun, medyo nag-value ti lifestyle mi. Before that, ako ore no pandemic kada pa may plata ti banding mi nga pamilya ore dito kablabalay. Nung ti madalas nga ko sir nga maitid na mga 22,000. Daduma damo di 16,000. Daduma mga upada sir 23,000. Depende di katakil di bill mi di ko di hospital. So pero di parang nga hospital bill mi sir halos itulong amin ni opisina kong DB no. Siyak ni Jonalyn Agapinan na ikamang dito'y kabangtalan. At tatalo nga anak ko, nilakay ko na tayo ma'am, 6 years ago. May saak nga barangay Lopon ma'am, isuti trabaho ito'y. Tapos, di anak ko, may samot nga AOT Card Inc. Lending ma'am, agub obra jay Ilocos Norte. Kasi na po, adong mo tinitultulong na kanya kon. Ang kandagiti pamilya. Nangro na kadya anak ko nga na disgrasya, na i-confine dya batak. Ado nga karkararag ko, tadakkel ti bill na dya hospital ma'am. 74,000. Kinjak amo idin no ti pangala at ti pagbayad mi idi chay. Kagaputa nag-text sa kanya dada apo congressman ket imbagada nga complete work ti requirements tamapang ko ipasa di opisina. Ket kaasi na po zero balance ma'am ti binayada ako ami J batak. Tapos idinagawid da ma'am dag-anak ko nga nag-apo hospital. Nagpatulong nga manen IJDSWD. Taawan ti igatang ko ti agas na ma'am. Dakil ti magasto ti agas na. Ikaasi na apo. Tinulungan dakman ni congressman. Isuyam yaman launay. Taay adung tulong kan anos na kanya. Agyaman ak unay congressman TV Sabilyano. Sapay la kumahaang ka mga tumultulong kada kami nga marigrigat ka nagkasapulan ti tulong. Thank you congressman. Sa pala ko ma-assert agnanayon na nga programa. Sa pala ko mata. Ikampad adupay nga gundawan iso na nga magipakita ti panagaya kati. Sa lugaran na kang nagire makasapol ti tulong. Sa mesa sir ka
Nga nagrigat masidag kanya na ta nagdaras daga ako. Ang daras lang ta mas asigan. Hindi lang panangi-recommend ni doktor sa kanyami sir ko ada nga sigud tulong nga ako ada kanyami. Kada ito pagkita nga nang siya panagpuspuso ya. No daman din iti kalugaran nga taga ti distrito. Padasan damot na sir masidag kanya datap no mapano na kandam ano kasano ti ayat ti opisina ni kung dili nga tumulong. Ta siya nga may sa ti mga nag-share nga awan dua-dua nang talaga nga nakayat na tumulong talaga kami.